Hey guys, may hapon. Wala pa ko ilis guys. Naligor ako parang ako siya dalap. Nakoy siya nadala pero isa ka buok. Di lagi na mamaat. Ilan bito nagmamaat kay Manguan. Isulat na sila ko. Yung matanong. Ako lagi siya. Buto naman ako. Pa-check up di ay. Painom mo tanan ni mukuan. Antibiotic ba? Painom mo ito antibiotic. Wata nakabalog sa kwan. Aron man, di man naungot. Samot. Parang di magungot na ba? Basta makapainom ko antibiotic. Basta bata. Ito, kasi pila may. Practice naman sila. Hilaka siya kay tanaw daw mi sa concert ni Elias TV. Ay, dati. Salay. Hindi nila tayo digo. Nguli na sila guys. Kuhaan na mong cellphone ni mother guys. Wala na akong hatod guys. Kaya nagtukar man akong tapol-tapol paglakaw karong adlaw. Di ka agad po dito. Sad. Pag-imo na ang kusina nga. Papalit ko na siya sa kikatong tag 150. Dapat kita 150. Ang bot niya dito ko na sa ipalitan sa paano niya. Ingon po ni si Papa isa ka kikunopi kason butang karton daw iya kang amay niya kang ako. Dapat kita 150 nga cake. Kapa raman siya. 300 no na. Basig katong ingana ra ba? Pasing karton ra papalit din na ang cake. Basig katong kuan na ba? Itong in-slice na daan. Oo. Butangan na tong kandila gamay. Sus ba pa man agpakanang importante nga basko gignas mama nga ipaluto lang sig bihon. Pabutang nga sa tinapa. Ito may bihon na to. Bihon na lang. Pamahog sa misa baka. Ay, pamahog sa baka. Pamahog sa migbaboy. Bakas ra ni dito. Ano naman? Ay, mo motor. Bilis na ligid motor ni budong. Sige. Bye, Doy. Aguban ka? Aguban ko nos mimi. Kay gapas ra ko karon. Agilaka siya kay adto sa concert ni Elias TV. Magis mimi guys, agmingawan gid siya dinhi. Pamahog sa kunas baboy guys. Ako mag lakaw. Hey guys, may hapon magbahog ka sa tong baboy guys. Magbahog ka sa tong alagang baboy. Igok na siya guys. Agoy. Sa induan yung tangkal guys. Masarap ito sa dito. What? Tarantang ka. Okay, bakit? Saan naman pala kaldi? Kada bahog ka naman guys. Hindi yung tangkal. Ito sa yung bahog guys. Ayun na yung bahog. Ang patoy-toy, si patoy-toy. Paligo na ito guys. Ligo.
Wala mo bahog. Sa deka. Ano itong bahog guys? Busog lang siya guys. Aglampat. Ano ka mura magiging bigbahugan? Sapa? Ano siya? Tama siya guys. Maligayang bati. Happy birthday, Tatay Diggs. Birthday ni Tatay Diggs karon guys. Di ba kayo ang kuan? Social media. Birthday ni Tatay Diggs. Kasi kayo nagbati ni Tatay Diggs. Oh, happy birthday. Kasi kayo nag-great. Hey yes, magto ko ilan mother. Si Mimi nag-una na siya. Hapon ako naglako guys. Okay. Kuan. Unsat ng ulan. Hangak na pangas-pangason. Dagan baka diri. Bali na sa yung papa ni Joy Joy Vlog. Hangak guys. Tigwan ang baka guys. Tigwanan ako ganina. Dana na nato na ipaluna guys karon may masaburan. Ready na among pamahaw ni Mimi guys. Among sudan kay bulad o noodles na daghanan ako og sabaw. Mga resulta. Daghanan ako sabaw guys. So mga una din ta guys. Tayo na din ni First and Holy Spirit, amen. Bless us, O Lord, and bless the gifts which you are to receive from the bounty to cross the Lord, amen. Pamahaw ta guys. Pamahaw ta niyo tanan. Kamay lang. Sabaw ito yun. Lami ang sabaw. Puntag pa. Paghinay sa mi kay mga lapot ami. Ang saday ka. Lami ang bulag. Sabaw na. Sumana. Pamahaw ta ninyo tanan-tanan guys. Shout out. Shout out. Shot sa bangag. Shout out. Muno na. Shout out. I'm Mercy Pida. Mommy Pida. Out. Bulan. Putol.
Hindi mo natamulan. Basta ako magluto. Nakasulod na din na. Ako magluto. Ako nagluto. Singot na ko. Uy! Panilap na ilo. Nakasulod. Tamahaw. Uy! Burn out na guys. Matabihan out. Kumiliki oh. Solar na. Kana solar. Ay, panilap. Mahaw. Nay. Ito ba ito sa bahay? Na may tao. Nang din. Takot na. Ang labi. Yan guys, si nanay nagtigwag ang baka. Nasapsap. Yan natin pasabsab sa daplin guys kay makasalaon niya tanom. Pasabsabo na to pag unahan na to ihikot. Plastar. Pero ka na diha. Wala makasulod diha na baka kay gikural. Kaya nga po sa ubos. Kinural ni Dani ila guys. Bago ang tagiani. Ito sa gawas daw. Manang kural nila. Daw binuyan ang ilang baka diha og kanding. Ang baboy. Hindi baboy lang kikural. Ala nanay. Unsa man? Ang ero. Aman. Dito. Uli na. Oh, asa na. Sino ko lagi? Duha ka oras na niya nga sabsab guys. Busog na ni. Ato na rin na siya ihikot. Diyan na nato na ibutang guys kay unya sa hapon. Ako na pud na siyang bakiruhan. Pangapuran na si Mimi. Kaya uli na. Uli naman daw siya sa tubig. Kaya uhaw si Mimi guys. Tigway, isagol ang tigway din guys. Baka baboy. Hindi panigway. Hindi. Wala mo nagkanding na eh. Wala may kanding dani. Naaman. Kanding na to koral. Baka kanding baboy. Hapit tayo na ni Inko guys. Kaya inam si Mimi tubig. Dito rin lang mami. Ay dito rin lang mami di ay. Kay bugnaw. Nami larit dia. Hi guys, may hapon. Narami din hinaghapon ila ni ate guys. So may naglakaw-lakaw. So sige man si Mimi request kung unsa snack nakakita ko sa Wala makinig. patata sa ref. So nagluto ko fries. Walay cheese. Ketchup lang. Ketchup lang ito timpla ni guys. Pwede bang sinkrol? Nakoy pa una. Gali na
Shout out sa tanan guys. Shout out sa inyong lahat. Ayun na. Og shout out Ate Silo, Ate Mar, si Serwan, Sir Jerwin Vic, Ma'am Arme Cepeda, Ate California, Manang Luz, og Ma'am Dina Kaubi, Sir Randolph Midel, Ma'am SCM, Ma'am Angel Oyang. Shout out sa tanan-tanan guys. Sa tanan-tanan, shout out sa inyong tanan. Hanggang salamat sa inyong tanan. O sa Priolo family, shout out sa inyo Ma'am Ruth Gomez, Sir Randolph Midil, shout out sa inyo. Hanggang salamat sa inyong tanan. Luto tag snack guys. Magkuan lang ako, mag hot cake na ako kitag baking. Kaya na may kuan na ni Harina. Look. Oo, kitag baking. Look, Kanina may lang. baking. Na may baking dito. Kanina lang guys, ang fries. Itong ipa-snack sa itong darling. Na naman, ikuan dito na yan. Naluto na itong fries guys. So, ketchup lang among Paris. Simple lang nga snack guys. Ito minimimi sa gawas. Kaya hayag dito sa gawas. Hello guys. Mukbang tayo. Guys, nito guys. Yeah. Dad. Kita po kapag pagkakas dia kabuk. Sakit ah. Amoy na hinaikan. At man may tindahan na tila Gigi Vlog. Yung sirado man. Raya mama. Akal ko bikin. Man, palit ka bikin. Ba't makaon? Kaon pong iro. Sabi man din. Nag-impress ba sa tago o gitsa? Baka na gina akong tail. Wala nang kamot yung pangit niya na. Ay, pakpan. Hindi ko na ipanghata guys. Ano na ka? Palit og ma. Palit og cheese. No, nagtimbang ako, ma. Timbang ako. Nakapulo na. Timbang, man. Gusto ko may mukha o price day guys. Babarit pa lang yung price. Lagi pang kumkum ni Mimi sa kamot. Pakaw ni Mimi gila. Pakaw gina si Mimi guys oh. Lahan siya.
Plano ako siya gatas na. Sisa yung nga, agod sa to snack na eh. Ikaw tanaw ko sa harina. May harina pero walay baking. Naglutong ta og hot cake. Wala nang good tuyo. Maraming salamat sa inyong tanan guys. Sa inyong walang sawa pagsuporta sa mua. Sa mga video. Daghan kayong salamat. Tuyo kay pakon ka. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan ng suporta sa mua guys. Hanggang dito lang video ko guys. Sa kayo magpaalam na. Bye bye. Love you all. God bless you all guys. I love it all. Mwah! Shout out sa lahat-lahat guys.